Maayong udto mga kapaglaom among mga pag-abi-abi kaninyo dinhi sa programa nga maghatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa teritoryo sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Karon, pitsa 1 sa bulan sa Pebrero, tuig 2025, among ihatod diha kaninyo ang mga pinakalabas nga balita nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdala og dakong paglaom uban ang pwersa sa katawan sa Dios. Kini inyong kapaglaom, Riniel Capon. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala kanato sa pagdayeg sa kaayo sa atong Ginoo ug maghatod kanato sa pag-ilasiyang gahom sa atong kinabuhi. Ako si Analiza La Victoria. Ug uban kita sa pagsaksi sa atong kalampusan niini nga semana dinhi sa Mizpah Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga nagdala og buhing paglaom, mga kabatanunan mas nadasig atul sa Young Adults and Adventist Young Professionals Fellowship sa North Central Mindanao Conference. Mga pangulo ug opisyales sa Southern Mindanao Mission nagkahiusa alang sa 2025 Harvest Orientation ug Officers Convention sa Banga, South Cotabato. Kaminyoon, mas gipalig-on pinaagi sa reaffirmation of marriage sa Central Mindanao Mission. Kiniguban pa ang mga balita atong atangan dinhi lang sa Mizpah Live News and Commentary. Live, gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang Mizpah Live News and Commentary. Alang sa unang balita nga nagdala og paglaom, usa ka espesyal nga panagtapok ang gidisenyo aron pagsangkap ug pagbayaw sa mga batanong profesional sa ilang pagtuo, karera ug personal nga pagtubo. Kini mao ang Young Adults and Adventist Young Professionals Fellowship sa North Central Mindanao Conference. Aniya si kapaglaom Daniela Jean Canovas alang sa detalye. Young Adults and Adventist Young Professional Fellowship gipahigayon sa Seventh-day Adventist Mega Church, Dakbayan sa Cagayan de Oro City. Ang mao nga programa nagatema og Stronger Together, Empowering Connections, Inspiring Growth. Kini nagasaysay sa mga topikong makapalig-on sa Kristohanong panagserbisyo diha sa buhat sa Ginoo. I am encouraging everyone to be very active in our church, and I want everyone also to align your value system, your worldview with God's view, because this is very important. If you really want to have a happy, balanced life, including family life, professional life, your physical health, mental health, your professional life, if we align all of these things, all of these ventures with God, He will take away all the rocks, all the problems, all the issues in the world. And for all of those who are not yet here, you are welcome to join the AYP or the Adventist Young Professionals. It will give you life, it will give you connection, it will strengthen your life with God. I praise the Lord for this fellowship of young professionals and young adults to unite and be stronger together, because in unity there is strength, and according to the Bible, God blesses those people who are united. So this is the purpose of this gathering, and we can only be united, dear young people, if we focus our minds on Christ, if we disregard selfish ambition, if we discover others' strength, if we delight in other interest, and also if we desire the mind of Christ. Through this, we can be united and we can be stronger together, making an impact to the community, changing lives through Jesus Christ. May God bless you all and continue to make an impact to our young people. Mostly, Jud, ang gitatakbid sa kangunahuna kay katong only in God we experience true love and joy. Kay sa madala gid ako siya sa akong daily life, no, kay even though ma-feel nimo nga you are unloved, just remember nga there is nothing like the feeling of God's love, Jud. Matod pa ni Pastor Ron Ginibago, God pours blessings to His people when they unite.
Only in Christ we experience true love and joy. Kini si Daniela Jane Canubas, gikan sa North Central Mindanao Conference Advent Media, alang sa Mispa Live News and Commentary. Pinaagi sa makahuluganon nga mga diskusyon, mga workshop o mga testimonya, kinigayod nakahatag sa mga partisipante o giya sa ilang profesional nga pagkinabuhi, isip mga Kristohanon. Daghang salamat kay Paglam Daniela Jean Canubas sa mong report. Anhita mga higala sa Southern Mindanao Mission. Mga pangulo o opisyales sa Southern Mindanao Mission nagkahiusa alang sa 2025 Harvest Orientation ug Officers Convention sa Banga, South Cotabato. Si Kapaglam Laika Atienza, magabalita. Ang mga lideres kag opisyales sa Southern Mindanao Mission, Sector 6 Tubtub 10 sa probinsya sang South Cotabato nagtigom sa munisipalidad sang Banga alang sa pagpadasig kag paghatag dugang impormasyon sa ilang nga misyon kining Harvest 2025. Usa ka dako nga buluhaton ang ginahiwat karon dinhi sa Sector 6 hangtod sa Sector 10 nga diin ang tanan nga mga opisyalis sa iglesia mianhi nakigduyog aron sa pagtuon sa ilang mga responsibilidad. Gihimo kini ang ikaduha nga bahin sa ato nga SMM Church Officers Convention o Harvest 2025 Orientation aron ilang mahibaluan kung unsa gayud kadako ang ilang nga responsibilidad ingon nga mga leader sa mga iglesia o kunya ilang mapahat kini ngadto sa mga kaigsunan o sa mga opisyalis nga wala miuban kanila niini nga mao nga programa. Ato jud nga gina-encourage ang tanan nga mga opisyalis sa paghimo sang buluhaton kung unsa man ang responsibilidad nga gihatag sa Ginoo sa aton para sa ato nga iglesia. O ang isa niini mga kaigsunan nga atong ginakalipay tungod kay atong gi-launch ang Harvest 2025 nga programa sa Southern Asia Pacific Division nga mao ang pagpangdaog sa kalag pinaagi sa pagtambayayong kauban ang mga opisyalis sa iglesia ug tanan jud nga churches sa Southern Mindanao Mission maga-sponsor sa Osaka Wali. Ang Harvest 2025 magapatasig sang aton paningkamot kag magapalig-on sang aton dedikasyon kag magadala sang kahayag sang gugma kag kaayon ni Ginoong Hesus. Gikan diri sa probinsya sang South Cotabato, ini si Laika Atienza reporting for Mispa Live News and Commentary. Sa gayud kini nga nindot nga programa sa atong iglesia matag tuig ang pagsangkap ug pagligon sa atong mga lideres sa simbahan sa ilang mga tahas, pagsiguro nga ang matag ministeryo magpadayon sa pag-alagad uban sa kamayo ug dedikasyon. Daghang salamat Kapaglaom Laika. Anita sa Bukidnon, mga magtiayon gikan sa Central Mindanao Mission nagtigom sa pagbag-o sa ilang mga panaad, pagpamatod sa ilang gugma o pagligon sa ilang pasalig at ubangan sa Diyos. Atong sayran ang maong kalihukan, kauban si Kapaglaom Kizea Roa. Ang Family Life Department sa Central Mindanao Mission nagpahigayon og affirmation of marriage vows diin gisalmutan og 40 kapin ka mga managtiayon. Kini nga programa gitambungan sa Family Life Director sa Union nga si Ma'am Shirley Bacos ug iyang gisaysay ang tumong niini nga kalihukan. Kani dako kayong importansya nga diin ang mga minyo nga mga kaigsuonan managbag-o sa ilang pakigsaad aron masuod sila og ilang puloy-anan mahimong a little heaven on earth. Maunay tinguha sa Ginoo, till death do us part ang commitment sa magtiayon. Happy kami nga naka-appeal mi niini nga marriage affirmation tungod kay among gibati nga mabag-o kanunay ang among relasyon. Tinuod na siya kay ang among gusto gyud nga ang among nga family lig-on gyud siya nga foundation sa among sundanan sa among mga kabataan.
Ang among pinakasekreto na among magtiayon, pagsabot mi nga mapukawanay ming ampo. Sulod sa 46 years, wala mi kasulay nga nag-away mi nga nay makadungog. Bisan ang among mga anak wala sa kabalo mag-away mi. Mao na nga nilungtad ang among panag-ipon karon tungod sa mao namo nga paagi sa pagkinabuhi nga buutan malampuon sa Ginoo o magtinabangay kami. Misaysay usab sa hunahuna si Ma'am Lowely Campaniero. From Central Mindanao Mission, ako nagapasalamat sa kinasing-kasing, especially ako yung gipasalamat si Ma'am Shirley Bacos o si Pastor Bacos sa pag-anhi o sa tanan nga mga participants, ako nagapasalamat gayod nga kani nga reaffirmation of marriage vow. Dili lang ni karon nga panahon na, but then a love to last forever. That God would be the center of our lives nga mahimong lig-on ang matag pamilya natong tanan. God bless ka natong tanan. Kini ang kalihukan naghatag og balaan ug makhuluganon nga higayon alang sa mga magtiayon sa pagsaulog sa ilang gugma ug paglig-on sa panimalay nga anaa kang Jesus. Gikan dinhi sa Central Bukidnon Institute, kini si Kizaya Roa alang sa MISPA. Live news and commentary. Daghang salamat ni anang report kapag laom Kazaya. Ang Ginoo magapanalangin sa matag pamilya nga nag-alagad nga matinumanon nga na kaniya. Sa laing bahin mga higala, Mas Amicus MSU's TCTO chapter nagdala og paglaom sa Isla Punduhan sa Tawi-Tawi. Ano ang report? Mas Amicus Mindanao State University Tawi-Tawi College of Technology and Oceanography Chapter nagdalag paglaom sa isa sa punduhan sa Tawi-Tawi. Usa ka makahuluganong outreach program ang nasinatian sa komunidad sa isa sa punduhan Tawi-Tawi niadtong Enero 12, 2025. Kinig organisa sa Mas Amicus MSU TC2 Chapter uban sa pagkikalyansa sa mga sulats volunteers. Ang mga outreach program naghatag mga panalangin sa mga residente sa punduhan, pinaagi sa usa ka feeding program nga may tumong sa paghatag pagkaon sa kapin 103 ka mga estudyante sa elementarya ug sa daghang mga residente sa komunidad. Kini nga inisatibo kabahin sa mas lapad nga kampanya sa Mas Amicus nga Reach the Unreached 2025. Kini nagtinguha sa pag-uswag sa mga outreach program sa uban pa mga lugar nga nanginahanglan og tabang. Kini usa ka buhi nga testamento nga ang kabatanunan adunay gahom sa pagbago sa komunidad. Usab kini nagpakita nga atong mga batanon adunay dakong papel sa pagdalag postibong kausaban o paghatag og bag-ong paglaom sa mga nanginahanglan. Daghang salamat niyanang makadasig nga balita gikan sa atong mga estudyante nga membro sa Mas Amicus MSU TCTO chapter. Padayon sa pagdanag hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Dugang nga balita sa pagpadasig sa itong mga paglaom. Zone 2 Fellowship o AY Spiritual Retreat sa NCMC, gipahigayon sa Barangay Salay, Misamis Oriental. Aniya si kapaglaom Siljan Ray Marianas alang sa report. Back to the altar, restoration and renewal, mao ang atuang tema sa atuang Joint Fellowship and District AY Spiritual Retreat sa North Central Mindanao Conference, Ambassador District. Ito mga papel na itong gisulatan o natin mga magigsaad o commitment na ito sa Ginoo. Ito na nga naman ang pagsulog. Ang mao nga gambalay nahimutang sa kinatumian nga bukid sa Salay nga may gilayon nga napulo ka kilometro gikan sa National Highway. Daghang mga kaigsunan ng mitambong sa mga katiguman ang Ambassador Joint Zone 2 Fellowship and AY Spiritual Retreat. Sila maabdikon og malahotayon aron masaksihan ang kanindot sa mga lugar. Ubos sa pagdumala sa atong maabdikon nga Zone 2 President, hapsay og luwas ang mao nga luna. Gisugdan kini pinaagi sa devotional og bonfire. Sa adlaw nga Sabado, ang mga kaigsuonan madasigon og malipayon sa pagsimba og adunay pinasahi nga programa. Diin ang matagusa nagpinasayloay og nagampo sa atong magbubuhat. Ato na siyang iapil sa atong pag-ampo, sa atong pagmata, before ka matulog, sa atong paglakaw, o sa atong pagsimba. Atong gangyo ang tanang AY leaders. Please, iapil din sa inyong programa.
kini nga programa pinasahi kini kayo labi na gyud sa atong mga batan-on nga diin medyo napalayo na gyud. Pinaagi ani nga programa gani gabi pa nila gisugdan nindot kayo ang mga lektura no nga gipahigayon sa mga speakers ang mga programa ugma ni siya mahuman diya ato makita ang total restoration and transformation sa matag usa pinahanglan nga mahimo kitang kabahin diya sa ministry. When we say come back to the altar, come back to the foot of the cross. We realize that we need restoration and renewal. Restoration and renewal, part of that is to be purified by God through studying the Word of God, asking for the Holy Spirit to fill us, praying as if it were our own breath, and also witnessing for God. Sa tulo ka adlaw ug duha ka gabi, malipayon ang mga kaigsuonan sa pagdaig sa atong Dios Amahan. Adunay panagtimbayungay, pinaagi sa team building activities, tree planting, cleanup drive, and feeding program nga gipangaluhan sa atong Barracuda Pathfinder Club. Ang programa nagpahinumdum sa matag usa kanato nga kita kanunay mobalik sa altar sa Dios pinaagi sa pagpasiguli ug pagbag-o sa atong mga gawi aron nga kita mamahimo nga maandam sa iyaha nga pagbalik nining haduol nga panahon. Kini si Soljan Ray Marianas alang sa Mispa Live News and Commentary. Usa gayud kanindot nga programa sa pagpaligon sa atong pagtuo isip disipulo ni Ginoong Hesus ang fellowship ug ang AY Spiritual Retreat. Busa padayon sa Kadasig North Central Mindanao Conference. Alang sa balitang international, bag-ong sentro sa impluwensya naghatag espiritual ug emosyonal nga suporta alang sa mga pasyente sa Colombia. Ug ang Penang Adventist Hospital nagpahigayon sa unang robotic-assisted total knee replacement surgery. Si Kapaglawang Glenny maghatag sa detalye. Giinagyurahan sa Seventh-day Adventist Church ang Letras de Vida, mga sulat para sa Kinabuhi Center sa Hospital International de Colombia sa Bucaramanga ni atong Disyembre 6, 2024. Ang sentro nagtanyag sa emosyonal, pisikal ug espirituhanong suporta pinaagi sa usa ka bookshop suok sa himsog nga pagkaon ug usa ka book mobile nga nagahatod sa pagka makapabayaw nga mga kapunguhaan sa mga pasyente. Kinigi panguluhan ni Dr. Jonathan Caceres Prada o gisuportahan sa East Colombia Conference ang maong inisyatiba na kaangkon og lokal nga mga pag-ila alang sa paglangkob sa Adventist nga misyon sa paglaom og serbisyo. Gitultulan sa pagtuo ang Letras de Vida nga nakahatag og kaharuhay ug pamalandong nga naghimo sa kasanitian sa ospital alang sa mga pasyente ug ilang mga pamilya. Ang Penang Adventist Hospital nag-celebrar sa ilang unang robotic-assisted total knee replacement surgery milestone gamit ang advanced ROSA knee system nga gipangunahan ni Dr. Hu Shoshen. Nagpausog kini sa precision, improved recovery times, and delivered patient-specific outcomes. Ang ROSA nga sistema naghatag og real-time nga datos, enabling surgeons to restore natural knee movement with accuracy. Kini nga kalampusan nagpasiugda sa pasalig sa ospital sa pag-integrate sa cutting edge sa teknolohiya uban sa maluluyon, pasyente nga nakasentro sa pag-atiman, pagtakda og bag-ong healthcare standards sa Asia-Pacific nga rehiyon. Ang kahanas og pagtinabangay sa team sa operating theater nakatabang sa kalampusan nga nagpausbag sa misyon sa ospital nga holistic ug bag-ong pag-atiman sa kahimsog. Alang sa dugang nga kasayuran, pwede nato bisitahon ang opisyal nga mga balita sulod sa Seventh-day Adventist ang ANN ug Adventist News Network sa Facebook ug website. Mao kadto ang mga impormasyon nga nakailap kay sa balitang international. Ikaw ug akong mahatagan og paglantaw sa maayong kasinatian bisan asa man sa kalibutan. Hangtod sunod higayon kini si Glenny May Perez lumaktod alang sa Mispa International. Dagang salamat kapag laom Glenny. Kini lamang nagpamatuod nga ang atong iglesia nagtubo gayud sa pagduso sa buhat sa kaluwasan. Sa pagbalik mga higala,
Harvest 2025 gipalig-on pinaagi sa usa ka empowerment training sa ZPM. Ug upat ka distrito nga sakop sa teritoryo sa Southeastern Caraga Mission nagkahiusa aron sa pagsuporta sa Mangagoy Adventist Elementary School. Kini ug uban pang mga balita atong saksihan dinhi lang sa Midspa Live News and Commentary. A message from your friend, Hope Channel, South Philippines. Dagang salamat niana nga pahinumdum. Ug anhit ang mga igsoon sa Zamboanga Peninsula Mission. Harvest 2025 gipaligon pinaagi sa usa ka empowerment training sa ZPM. Aniya sa kapaglaom ay Kamadel Sumbrana alang sa report. Usa ka programa nga gipanguluhan sa Southern Asia Pacific Division nga mao ang Harvest 1-Year Evangelism Strategy Training 2025 nga gipahigayon dinhi sa Tiayon Ipil, Zamboanga, Sibugay, Zamboanga Peninsula Mission. Enero 24 hangtod sa 26 tuig 2025 ang tulo ka adlaw nga programa nagtipon sa mga pangulo ug opisyalis sa iglesia aron maghimong kabahin sa malabot nga Harvest 2025. Gikan sa kaumhan sa SWPUC, amo gyung gipaabot kaninyo nga kining hagit sa matag usa kanato sa pag-apil niini. Daghan unta og ubay-ubay ug mahimo ang tanan na gyud mulambigit niining buluhaton nato niining 1-year evangelism nga program. Kini usa ka programa sa pagsangkap sa mga pangulo sa nagkalinglaing departamento sa iglesia, apil na niini ang mga church elders, care group leaders, Sabbath school officers, youth officers, children's ministry leaders, health leaders, publishing leaders, communication department leaders ug uban pang departamento sa iglesia giauhag nga magkahiusa alang sa dakong misyon. So kini nga programa nahimo kini makapaglaom nga programa gyud sa atong kaumahan sa tibok division sa Southern Asia Pacific Division. Tuyo na ito makapaglaom, nga diin, kining panahon na, makaan na bitagdagang habiling kalag. Tiaw mo na, ang atong kalabuton sa atong mga kalag nga atong andamon para sa papalis kino is 50,000. Wala man na hitabo. Wala na kandihan to. So daghang mga butang makapaglaom ka diin, wala kandihan to, apan gihimo na to karon. Tawag ka na sa kita nga, news hapit na mabalik, nagkinahan kita og involvement. Kitang tanan, walay exempted. Gikan sa mga bata nga sa batanon, gikan sa mga kababayan nga sa makalakinan, o gikan sa mga hamtong, mga tigulang na lalaki gabay. Ang mga administrador o mga direktor gikan sa Southwestern Philippine Union Conference nahimong magsulti sa maong nga programa. Naghatag mga mahinungdanong pagtulunan o mga panukala sa pagpaligon sa matag usa alang sa dakong hagit sa buluhaton. Ingon nga women ministry leader dito sa distrito, akong una gyud nga buhaton mao ang pag-ampo nga ang Holy Spirit magagamit pud nako o nga ang Holy Spirit magagahom sa tibuok mga kababayenan sa distrito aron nga sila pud madasig nga mosuportar alang nini nga mao nga Harvest 2025. Domingo sa hapon gipahigayon ang breakout session, nagtumong sa pagplano o paghatag mga estratehiya sa matag departamento aron mahimong mapuslanon sa pagsuporta sa Harvest 2025. Gihandom nga sa pangulo nga buhatan sa SSD nga ang kalabuton nining CPM nga adunay 10,000 ka mga hamiling kalag pinagi sa paggamit sa tanang ahensya o paggamit sa tanang simbahan o paggamit sa tanang institusyon kini makabot pinagi sa pagkamisinulundon og tabang sa balang espiritu.
Sa pagtapos sa maong programa, ang mga partisipante mitagamtam og bagong kusog sa pagtan-aw sa ilang papel sa paglambo sa bulaton sa Dios niini nga tuig ug kini gisiliyuhan sa usa ka sagrado nga bahin sa mao nga programa, ang commitment service. Kining atong dakong misyon mahimong magmalampuson kung kitang tanan magkahiusa ug mag-alagad uban ang gugma ug pagtuo. Kini si kapaglaom ay Kamadal Sumbrana alang sa MISBA Live News and Commentary. Daghang salamat kapaglaom ay ka og sa atong Hope Channel, Zamboanga Peninsula Mission. Mga igsuon, ikaw ba motuo og mga signs? Unsa man ang atong stand niini isip mga Seventh-day Adventist Christians. Si kapaglaom tuwing adunay nindot nga kasinitian kabahin ini. Ato kining sa taon dinilang sa unsa daw. Hala, unsa man to kong damgo eh? Nakadamgo kong isda nga daghan og mga kwarta. Ato dahil sa sabi kong insay meaning. Hala, wow! Swerte daw? Sign na ba kini? Sign na ba kini nga mamilyonaryo ko? Unsa daw? Ang uban miingon nga gihatagan jud kog sign nga siya na jud kay naay butterfly nga niabot. Unsa daw? Aha, apan mga higala, unsa magyud ang katinuoran aning mga signs o sinyalis? Angay ba kitang mutuo? Tara, mangutan na ta sa atong mga igsuon. Mutuo ba mo ang mga signs nga ato makita sa palibot? Ako sir, personally, yes, kay nakaagi na pod ko ana. Kaya mong nabata mo ko na gikan ko na kapag gamay, tulad ko na space na ko nagyakon ba. Nay one time nag-ask ko sign ana ko kay if makakita ko grows, makapasar ko ani nga sign nya. Kita ko grows, nakapasar. Mutuo ba mo ang mga signs or mga timailhan or sinyal? Dili ako katsaya kay mutuo. First na ako is nangutan ako kung Lord tagay kog sign asa ba ko mo eskwela. Tapos pagkagabihan nagitawagan ko si Usi nga mudapadayon ba kung eskwela sila or dili. Sumuot akong sign para sa kuha. Na yung mga signs sa atong kinabuhi na kita ni mga imong minal sa kinabuhi nga alibangbang na siya. Tapos nagparamdam ba nga mo din hitabo din na mo din gayon matay ba siya. Example, Lord tagay kog signs na inani na mo abot na tao or say ay ganang event bitaw nga kailangan pod. Kita niyo libangbang sod sa mong balay. Mo to sinyalis ako nga ingana ni hitabo sa kinabuhi nato day. Kikita ni mo nga sign, mo bang ituhan or natupad ba ang katong imong gipangayuan? Oh, nahitabo man siya pareha ani nga. Mag-overthink ra ka. Ang delusion ra gid sa imo. Pero okay ra man nga tuuhan nimo uban magtuwa na. Like kuan gyapon siya kanang hope bitaw. Natinuod pud ba siya sir kaloyan sa Ginoo? Oo sir. Sa opinion yes. Unsa daw? Mga higala, bisan pa man unsa nga atong panglantaw niining mga signs o timailhan, ang mas importante nga sa matag adlaw natong pagkinabuhi ana agayod ang atong dakong pagtuo sa Ginoo. Kini si Tawing Galigo ng utana. Unsa daw? Dagang salamat kapag lamtawing niya nang makapaikag kayo nga kasinatian. Anita igsoon sa Caraga Region. Upat ka distrito nga sakop sa teritoryo sa Southeastern Caraga Mission nagkahiusa aron sa pagsuporta sa Mangagoy Adventist Elementary School. Aniya ang report. Sa kinasing-kasing nga pagpakita sa panaghiusa og dedikasyon, ang mga kaigsuunan gikan sa upat ka distrito sakop sa teritoryo sa Southeastern Caraga Mission o SCM nagkahiusa aron sa pagsuporta sa atong tulunghaan sa Mangagoy Adventist Elementary School. Kini gipanguluhan sa atong mga maaktibong mga ministro sa distrito nga mao sila Pastor Gary Rabaya, Pastor Rolando Tobes, Pastor Julito Cabilo Makiling
ug Pastor Rian Pentin. Uban sa grasya sa Dios, kini nga panaghiusa naghatag og dalan aron mapalambo ang mga programa sa atong eskwelahan, ma-upgrade ang mga pasilidad ug magtukod og usa ka mapalanggaong environmento nga naghatag og kahigayunan sa mga estudyante nga molambo dili lamang sa akademiko apan lakip na usab sa ilang espirituhanong pagkinabuhi. Kini nga mga pagpaningkamot usa lamang kabuhing testimonya sa pagtuo nga gipadayag pinaagi sa buhat. Magpadayon kita sa pagtinabangay, inubanan sa dakong pagsalig sa atong Dios nga atong malampasan ang mga hagit ug maangkon ang kalampusan alang sa Mangagoy Adventist Elementary School. Kudos sa inyong kadasig, Southeastern Caraga Mission. Dugang nga balita kabahin sa Harvest 2025, makahuluganon nga tigom naglatid sa dalan para niini nga kampanya sa ebanghelismo sa Pilipinas. Gitambungan sa mga lideres sa iglesia sa Cebu City. Ano ang report? Samtang ang mga kalsada sa Cebu City na puno sa makulay ug masadya nga selebrasyon sa tinuig nga kultura, usa-usab makahulugan nga tigom sa mga leader sa iglesia ang nahitabo sa regional headquarters sa Seventh-day Adventist Church. Gikan Enero 20 padulong 23, 162 ka mga Adventist leaders gikan sa tibuok nasod ang nagtapok aron maghimo og mga estratehiya para sa Harvest 2025, ang pinakadakong inisyatibo sa ebanghelismo sa kasaysayan sa denominasyon sa Pilipinas. Ang Harvest 2025 usa ka kumpanya sa Adventist Church nga bahin sa tibuok Southern Asia Pacific nga rehiyon isip tubag sa Global Total Membership Involvement or TMI program sa tibuok kalibutan. Ang maong programa nag-awhag sa matag miyembro sa iglesia nga mag-apil sa buhat sa pagdisipulo sa pagsunod sa pamaagi ni Kristo sa pagministeryo. Ang umaabot nga tuig nga kalihukan magpalihok sa tanang level sa iglesia aron ipakaylap ang maayong balita sa tibuok Pilipinas. Samtang ang mga leader mobalik sa ilang tagsa-tagsa nga mga rehiyon, ilang dalon ang pananaw sa usa ka nagkahiusang pagpaningkamot sa misyon nga mag-andam sa kalibutan para sa pagbalik ni Kristo. Ang Harvest 2025 usa ka historical nga tuig alang sa Adventist Church sa Pilipinas nga magtukod og bag-ong sukdanan sa ebanghelismo sa digital nga panahon. Ang tinuig nga selebrasyon sa kultura sa Cebu na himong nagdani sa mga kalsada sa syudad, apan sulod sa mga dingding sa Adventist headquarters, usa ka lahi nga selebrasyon ang nahitabo. Usa ka selebrasyon sa misyon, pagkahiusa ug paglaom alang sa umalabot. Daghang salamat sa mong report. Sa pagpadayon mga higala, unang simbahan igatukod sa tuig 2025 ubos sa Adventist Mission. Gibisita ang luna sa Sitio Banlag, Valencia City, Bukidnon. Ano ang report? Ang church building program ubos sa Adventist Mission aktibong naglihok aron mapalapad ang kahayag sa Dios sa komunidad pinaagi sa pagtukod og bag-ong simbahan sa Pantaron Fish Pond, Banlag, Valencia City, Bukidnon. Tungod sa grasya ug kaayon ni Jesus, inubanan sa pagpaningkamot sa mga residente ug sa suporta sa mga dato, ang umaabot nga simbahan pagatukuron gamit ang kombinasyon sa puthaw ug kahoy. Kini nga inisyatibo usa ka dakong kalampusan alang sa lokal nga kongregasyon nga magahatag kanila og hingpit nga dapit sa pagsimba ug panaghiusa. Gilauman nga mahumanang maong proyekto sa unang semana sa Marso 2025 ug sa dihang mahumana kini ang bag-ong gitukod nga simbahan magaserbisyo isip venue alang sa umaabot nga Elders Campaign, usa ka espirituhanong kalihukan nga nagatinguha sa pagpabag-o sa pagtuo sa mga magtutuo ug pagpasiugda sa panaghiusa sa komunidad. Ang mga lider ug miyembro sa kongregasyon naglaom nga kini nga dapit sa pagsimba mahimong usa ka suga sa pagtuo nga magdani sa mas daghang mga individual sa pagpangita sa mga pagtulunan ni Kristo ug sa pagpasiugda sa ilang espirituhanong panaw. Padayon sa kadasig, Adventist Mission ug Central Mindanao Mission. Mga higala,
Ani ay usa ka sugilanon sa atong igsuon din sa oras nga nawad-an siya paglaom tungod sa balatian ug pagpahulay siyang hinigugma nga mao ang inahan. Ang Hope Channel mao'y naghatag niyag paglaom. Kanunay siya nagalantaw sa mga programa aron nga mawala ang sakit sa iyang kasing-kasing. Mga higala, ani ang sugilanon ni kapaglaom Daisy Rose Balateria. Ato kining paminawon. Gibayaw ta sa langit marag napatay paglaom ba nga kita nato ang atong minahal sa kinabuhi sa umalabot nga maadlaw kung mabalik ng Ginoo. Mo na akong ipangandoy niya. Kung maluwas ko, makita na akong nangawala na. Kung nakita akong mama nga palangga kay na akong mama. Kasi Daisy Rosas Balateria na tuyo ko sa Daluangan, Mandibalay City, din among church sa Mount Carmel, sakop gyapon sa Daluangan nga sa MM. Ako nagpasalamat sa Ginoo na namugna kaning programa sa Hope Channel kay mao kini ang nakahatag sa kuha og kadasig. Time nga nawad-an ko og paglaom tungod kay nagsakit akong mama. Nahitabo to siya sa 2020, atol po to siya COVID, pero akong mama dili to siya gi-COVID. Daan na to siya nagsakit. Hangtod nga nawala siya. Nawala akong mama. Kay wala na niya naagwanta. Pero di dyan ako ma-accept nga mawala akong mama. Magsigir ako hilak. Kaya wala na akong mama. Kaya among mga silingan siguro, matingala sila nga anong sige ko gihilak. Akong bana, matingala nga ingon siya nga anong magsigir magagihilak. Dahil naabot ang panahon dayon nga gilain niya kog maayo niya. Gusto na ko i-busy na ko akong life. Hangtod nga naay TV sa balay. Ako maigsuon, gusto perminti matanong basketball. Then ako gusto jud kog Hope Channel, perminti akong tan-aon. Kada buntag jud, undi na ako ng Hope Channel. Magtan-aw ning kog kanta, magsiguro jud kog tan-aw sa kanta. Gusto na ko paminahon tong kanta nga kuan katong natukuan sa akong kasing-kasing nga mahumpay bitaw akong kaguol. Na din ingon ako nga ibali na imong channel kay sige kada adlaw buntag ug hapon mura na imong tan-aon. Ako nga, manggod ka na para mawala ang akong sakit sa akong dugahan. Kana ding mga kanta nato, murag gibayaw ta sa langit, murag napatay paglaong ba nga makita nato ang atong minahal sa kinabuhi sa umalabot nga maadlaw kung mabalik ng Ginoo. Mo jud na akong gipangandoy niya. Kung maluwas ko, makita na akong nangawala na. Akong napitid akong mama nga palangga kay na akong mama. Kay mura jud na mo comfort na to. Then diha nga magsige lang kog tan-aw ana, then naputoy perminti nila ko anon nga katong the journey with God. Mura na ako sige tan-awon, then napoy time nga sa mo ang balay na nakuan bitaw ang the journey. Then mag-invite kog tao, then ako silang ipa-snack kay ako lang nga makakaon ko. Mura jud na akong kalipay kay nako nagdako nga makatabang ko. Muna akong ikuan sa nga tao nga wala na jud bitaw paglaom. Salig lang jud mo sa Ginoo dayon. Lang jud mo Hope Channel kay naadi ang paglaom. Muna sa gingalan na siya Hope kay paglaom na siya. Salamat kaayo sa ging-ani lang ko pero wala ko na expect nga nagdahom nga makuan di ko ninyo, malingi di ko ninyo, bisag ingani lang ko kakabos ka inosente. Daghan king salamat ug ang Diyos magpanalangin ka ninyong tanan. Daghang salamat ni anang sugilanon sa paglaom kapaglaom Daisy Rose Balateria. Kanausab makahatag og kusog sa maong istasyon nga adunay sama kanimong nga napanalanginan pinagi sa mga programa. Dalaygon ang Dios. Anhita mga higala sa atong mga tulunghaan. Mountain View College Elementary, malipayong nagsulog og Family Day. Ano ang report? Napuno sa kalipay ug kasadya ang Mountain View College Elementary ato sa gipahigayong Family Day ni adtong Enero 26, 2025. Kini nahitabo sulod sa tennis court gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Ang maong kalihukan nagdala sa tema nga Family Sticks Together No Matter What.
Ang maong adlaw na puno sa kasadya, duwa ug mainitong panag-uban nga nagpalig-on sa pinaghiusa sa matag pamilya. Daghang kalihukan ang nag-awhag sa pinagtinibangay, maayong paghigalaay ug makalingaw nga panag-uban. Tali sa mga estudyante ug sa ilang minahal sa kinabuhi. Gikan sa mga makapahinam nga lumba nga adto sa mga teamwork games, ang matag aktibidad nagpalig-on sa panagigugmaay sa sulod sa pamilya. So, nagtapos ang kalihukan, pinaagi sa usa ka minitong mensahe nga nagpahinumdum sa tanang mitambong nga bisan sa unsang hagit sa kinabuhi, ang pamilya magpabiling usa ka lig-on nga pundasyon sa gugma o suporta. Ang Family Day 2025 sa Mountain View College Elementary, usa ka malungtaron nga kasinatian, puno sa kalipay, panaghiusa, ug pagpamatuod nga ang pamilya mas lig-on kung ang Ginoo mao'y pundasyon ug ang gugma mao'y matigbabaw sa matag usa. Shine on till Jesus comes, Mountain View College. Mga higala, ikaw ba ready na karong simana? Ang uban adunay daghang plano tungod kay bulan na sa gugma. Apan ang uban nagtago lang tungod kay mahadlok sa trending nga kidnapping. Mga higala, aniya si Kapaglawom Ayesha, magasaysay siya kabahin sa atong panahon. Ug mga tips aron dili ta makidnap. Dinhi lang sa Miss Panahon. Happy Sabbath mga kapaglawom. Yes, thank God sa mga iyong panahon nga gihatag sa ato this week. Ulan o init, panalangin ka na tanan gikan sa Ginoo. Kanang mga kapaglawom, ato na pud pagasutaon unsa nga panahon ang ato makauban for next week, February 2 to 8, 2025. On Sunday mga kapaglawom, kita pag-aubanan sa panahon na mostly cloudy o kini may temperatura nga magagikan from 22 to 31 degrees Celsius. Showers late ang atong panahon on Monday and may temperatura kini from 24 to 31 degrees Celsius. On Tuesday mga kapaglawom, showers late gihapon ang atong masinatian nga panahon with the highest temperature on that day 28 degrees Celsius. On Wednesday mga kapaglawom, munaog kini at 27 degrees Celsius og overcast nga panahon. On Thursday mga kapaglawom, kini pag-aubanan ang panahon og rain showers og kini may temperatura nga mga dula from 22 to 27 degrees Celsius. 24 to 27 degrees Celsius ang atong nga makauban on Friday og showery overcast nga panahon. On Saturday, 25 to 27 degrees Celsius ang atong makauban and the sun will set on Friday and Saturday at the same time at 5:50 p.m. Kapaglawom, we're giving you 7 tips how to prevent kidnapping. First, let someone know where you're going. Don't discuss money in public. Avoid strangers. Always keep your phone handy. Avoid unfamiliar surroundings. Keep emergency numbers and learn basic self-defense skills. Knowing tips on how to prevent kidnapping is crucial because it empowers you to take proactive steps to safeguard yourself and your loved ones from this serious threat. By understanding common kidnapping tactics and implementing preventive measures, you can significantly reduce your vulnerability and increase your chances of staying safe in potentially dangerous situations. Hugot panahon na po kita mga kapaglaom. Ikaw ba naglibog sa direksyon sa imong kinabuhi kapaglaom? Luhod og ampo kay ikaw giyahan sa Ginoo. Kanyang Miss Panahon, Miguel Ayesha Dumancas. Till we meet again, dali lang sa Miss Panahon. Daghang salamat sa mga weather update Kapaglaom Ayesha ug sa mga tips. Diba Kapaglaom niya kay sa kumutan-aw ta karon sa tuang social media ba daghan na kay nga mga nanghitabo nga mga kidnappings. Sa mga kaning puti nga van. Actually sa una namang gining panahon ba? Pero nibalik na po sa panahon karon. Oo. Ha? Papagid na daot nga van. Papagid na daot kining puti nga van. Pero makakita to nga kapaglaom og green nga van, ay di sila madukan na. Ay channel man na. Yes. Og ato lang daygo ng Ginoo sa Cebu ang Harvest 2025. Yes, praise the Lord. Usa na kanindot nga initiative sa SSD ang pag
ang paghimo na nga programa nila sa Harvest 2025. Well, na-busy gid ang atong mga kapaglaom po dito sa Sinulog. tinuig nga kultura sa Cebu. Ang ato po mga leaders all throughout Philippines nagkatigom pod. Kauban si Pastor, itong presidente sa SSD, Pastor Kaderma nga kini nga inisyatibo usa ni siya ka makaingon bitaw taog initiative nga kanang sa tibuok Pilipinas gid bitaw nga pag-ibanghelismo sa tanan nga level sa ato ang mga Lord. yes. Praise the Lord kaayo. And kasamtangan pod karon mga kaigsuunan ang ato pong ipanimbaya pod dihang atong mga kapaglaom nga nagapahigayon karon kapaglaom Renel sa atong Moral Recovery Camp diha sa EN Roa. Nindot kini nga inisyatibo sa ato ang pathfindering ba. Bago lang pod ni siya nga na-recognize as one of the honors no sa ato ang sa ato nga union nga pag moapil ang ato mga master guides sa mga aspirants ni ini nga Moral Recovery Camp naa na sila honor ani. So this is an evangelism pod ba sa atong mga schools in partnership with the DepEd, I think. Yes. So praise the Lord sa mga initiative og dalaygo ng Dios and congratulations in advance mga master guides. Ug mao kadto ang atong nakalap nga mga balita. Atong nasaksihan ang nagkalain-laing mga positibong balita ug mga sugilanon sa paglaom. Kini ang inyong ubos nga igsuon, Riniel Capon. Sugilanon nga makahatag kanatong kadasig ug kaligon sa atong pagtuo. Kini yung kapaglaom na Liza La Victoria sa kanunay ng hinaot nga mga pulong sa gugma magpatig ibabaw sa matagos sa kanato. Ang Ginoo magauban kanimo ug kanako samtang kita magapadayon sa paglawig aning biyahe sa kinabuhi karon tuig 2025. Pauli sa atong matuod nga puloy-anan. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us. Watch over you and me till we meet again here on Mizpah Live News and Commentary.